Morning guys! Welcome back again sa my channel! Hi! Hi! Hi ka na guys. Today guys, agamang lutoon is torta nga kabasa. Kubasa. Kanina. Magtorta mig kubasa. Zabuta nga na mo darda. Wow! Muna mong Egg! kung anong adlaw. Egg! Wow, ganahan kag igday. Lemon! Lemon! Among butangan og kubasa jahang abang guron. Kaya arong dali ra maluto. Yeah. Request ang mga chikiting. Di man sila hingaan og nga ni mo na hang pangitag paagi aron mga makakaon sila. Ito si Hang bangguron. Kaya arong mga uning mga chikiting ni sa butang itlog, tortahan, pretohon ang fights na. Parito na ni mama. Hata sa hinluan. Agharang. Barangay da guys. Wow! Ako pang gilaming na anang gawas na isa mga kinaon. Nga. Nga. Hinlo na dyan siya kay sigihan mo po na mag-alili ag isang tubig. Alidaan na mag-isang tubig kada kuan. Na nang alidaan. Nagawas na. Ugma na nila maglutoon. Doon, mama. Tomorrow. Boli. Tungon rin na guys kada ko ma. Tungon rin na. Kaan ka dani ding? Kaan na ka mong bebe langga? Kaan ka na guys. Sa adyaw mo pag-apil ag lamisa. Sa adyaw apil ag lamisa. Karang katenga ng lutoon kay gari. Kasi ka mani isagol sa harangay pod. Kay kari sang katenga guys sa mga lutoon guys. Tapos ang limpiwan kay arong kuskuson na to apil na kaling pakpak. Ina mo vitamins na nis pakpak guys. Sisilang ito ng dalagang gamay. Nada ni vitamins. Bikoy kung tubig bikaw. Baby ko. Terus ka lang na ay kaldirin ibutang. Si kaldirin. Kaldirin bang kato? Kaldirin na noon. Kaldirin. Kau ko. Hindi nung panuno si Japin noon. Maatalong hugasag maajo. Hugasag maajo kaya itong bangguron. Kaya guys, mo rin hang bangguran karida. Pili tada ni kadagkagan pero are ko pino-pino kini. Karon dali ra sa maluto. Eat kada ni day. Eat ko na. No naman ni hugasan naman ni daan sa kuan pero hugasan og utro kay safety ba. Ko trabaho sa kamangan ni kagwang. Kamangan ni mga kagwang. Ali diri kin be, dali be. Wow! So this recipe, joy. Lidis ako. So, lamian ang mga harangay guys. Hindi lamian na dyan siya. Hinlo na kaadyo. Tulo na sa kaadlaw ang mga lamingan. Karong arang dyan hinlo Ang gawas sa mga kinaon ba? Wow! Wow. Ganahan ka dani ding. Wow. Ganahan kong dyan guys. Guys. Yan. Nagsaram makabidyo guys nga nang atos gawas kanang maglaag-laag kay kung may trabaho sa Gabriel nga maka-extra gadari sabi na magpatanom karaw tanam karon nagtanom si Ja kung extra tanom kay again tawag permanenteng trabaho aron na extra ra kita jag na mga tanaman pasuho masigin sa pasuho libur nga na saan nang banguran guys. Kinkin! Wow! Ari na tos pino gadgaron. Nagdaldan. Kan ka na di? Kuya. Di man iya. Di eat kuya. Asa si Papa di? Bau. Ang trabaho si Papa. Ano na kapalita milk ni Bibi. Wak na upon ayo. Naman nagtrabaho si Papa. Ito. Tanom si Papa. Ano makapalit og milk ni Inday. No. Wak man papa. Parang paita ka so guys. Sugway permanenteng trabaho. Man papa. Bau man. May permanente in taon laging trabaho mo nang extra in taon. Di mo Bau tulit man. siya mo pili og trabaho lang Papa. Papa
ba ayo? Sige sa trabaho basta mabuhi ng mga bata. Ada. Yung pagkamahadyan guys, kay masigin sa trabaho mo sud man basta di lamang pa ng mga illegal. Kay delikado ng mga illegal mga na. Guys, di Naman bibi ato. Sa gulan na tanin nag carrots, unsa kay gamang carrots gamit mang Gabriel sa manggi luto sa isang kinalang butangan ni sa carrots, gamang carrots wa na sunod na naman ang carrots. Wa naman. Palitag carrots. Guys. Ano siya banggoron, pero mga pino, dali ra sa maluto ba. Naman yung pamahaw guys. Eat man dani among dalaga no. Ang bibi namin. Eat ikaw. No. Butang ni. Hindi ko lami ni. Butangan na tag-ig na. Butangan na tag-dan eh. Kung sa gulan. Sundog. Kaya ikaw na magluto po kun. Igulang nas mama. No. Garaun ni among gamayng baji. Ang paudyon-udyonan na itong mga anak niya sa tanan kayo. Ikaw, ditsuon ra na maghiwa-hiwa sa sinuban, wa, di mo kaon. Ano yung pangitag paagi ar mo kaon. Wow. Okay, hapit na. Happy na. Hapit na guys. Mag-preto na meron. Dada mamahol. Napaday isa last. Yeah. Dami-dami. Ami. Wow, dami na uy. Simplahan, jab, butang itlog. Aw. Turta na. Dino. Pit na mahuman guys, tiya. Yan, among giapil ag pakpak ha. Kay na danig vitamin sa pakpak ding no. Eat ka din eh. Yan. Kamay na laman jud. Gan. Agduha ka hiwa nga kubasa mo na. Luto na ma? Pit na. Ayan, tapos na. Tapos na. Tapos na po. Baby ko naman. Tapos na po kami sa pagbanggod. Baby ko naman. Baby ni mama yan. Okay, humana guys. Mama, papa. Wow. Okay. Itong butangan sa sibuyas. Itong pinuhon agad ng sibuyas. Kay arong nami siya. No, yes no. Ayan. Itong pinuhon. Itong isang wall. Okay. Adol. Lami ni day, nagsibuyas day. No. Di man ahang, lami na. Na. Di lagi. Drop kahuman at isang butangan og asin. Ayo ding. Timplahan natin siya. Okay. Paminta. Duron. Ayan. So, tali butang-tangan. Kung gamay rin po na. Ayan. Hindi ni mawa. Gamay rin pa itong butang. So, mauna na siya. I-mix na ni siya guys. Ito na i-mix. Mix well. Ano na itlog. Dito na ni panakot. Luko umbing na. Luko umbing. Udah na siya guys. Mix na. Mix. Until you mix. Try. Mix. May isa katang na apad. Wow. Latang siya na dito isang kaparaton guys. Daghan na ni siya. Hindi ako mayra kayo nagpilit-pilit. Ano naman siya. Okay. O guys.
Kuha na dyan sa maajo. Halo na maajo na. Hindi naman. Basta ka sa rin pormahon. Basta mo ko luwag day. So, wala feel po na yung mga bajing gamay. Ayok po, baby. Baby namin yan. Ano guys? Ayan. Meron sa kayo ni kaluto. Ito yung butang dana. Ha? Okay. Na-mix na siya guys. Wow. So, ama na isang alutoon. Okay. Hi guys. Okay lang ha. Ako lang magluto ha. Kaya ito Yung po ni mama. Dakman! Yo, day. Ha? Okay. Mananak. Painitan sa nata ag kaha kay arong di siya mo dikit. Tanay sang butangan og mantika. Ngit-ngit man uy. Init na guys ag mantika ata na ning ilunod ning ating gimix nga torta char. So yan. Okay. Ayan. Okay guys. Ayan. Wow. Isang dugangan ka ng likasong mantika. Ayan. Okay. Ayan. Ayan guys. Lunod na. Ibuntan rin sa maluto. Kapit na dyan maluto. Tapos na dyan balihin guys. Yan, nabali na. Uno na ito si Ron. Wow. Perfect. Yan, ikaduha na ni guys. Una to na dito. Yan, ag naluto na ag una. Okay. Last na laman rin, hangit luto. Mga namirong pamahaw. Kapag may hinog saging guys, di ah. Nakapad na may datos tinanam na mga tulujo. Lami yun. Basta dyan natin tayo tinanam na dyan tayo pamudlo. No? Ihikit man. Guys. Wow, lami ka adyo. Rangguangan, ang liki na siya. Lahi po nis katong magiputod. Lahi na po ni. Yung kamahurun. Manadyo kong luto guys na. Torta kalabasa with saging tundan. Hota guys. Kadlo to. Kuya, dali na. Module mas kuya. Dahil ka ma. Hindi na, mahaw na sa ta, mahaw. Unsa na ng module, hindi ko magpamahaw. Mahaw tanin jo. Tanin daw. Wow. Ano ka na, be? Namitang na ketchup. Umatay ketchup din. Hurot na gamang ketchup. May ketchup. Dapat may inanunan. Dagka ka, jo. Palit yung ketchup na. Okay, nag-amang torta. There, guys. Tortang kalabasa. Ano ito nagkabasa niya? Ha? Namang saging. Mahotanin, jo. Lumikin. Ha? Maso, dari ka di na pinalit ang saging. Kaya na may mga tinanong. Mahota. Bitang lang, bitang. Namahotanin, jo, guys. Gael! Namahotanin, jo. Lugay pa. Lugay pa. Module pas kuya. Kuya, dali na! Diyan na module. Aga ko namatay ng dagan sa lubang baan. Kapag tumama ko. Miin. Ano, nagtorta lah. Namiunday. Namiin ka na. Kinkin.
Makita kami sa tanan, gagamay man tang lamisa. Di man makita tanan guys, kay gamang lamisa gamantoy. Mahal na may sagli lang magamay, basta kay makaon. Tagak sa kamera. Nako lang sa agaw na gamang kamera. Ano? Dan sira gamang kamera guys. Day. Balagamay basta sinabtanay no. Balaga may basta ka magsinabtanay. Asa man ang dako unsa puro day bugil. Guys no. Balaga may atong bahay basta ka. Harot na atong luto. Ano? Okay. Mas gingging dengan pen. Ngerti kasi siya. Apa man eri? Na day may kuhaon maajuhon. Atos kuan na ipanghatag begas. Atumi. Hindi ka naman sis. Diyan ako mga alas 10 kay Ang kulit na ba? Ligo ka? ako ligo. Eat na, pero kuan. Nabi kay ko ba sa bilamiin na bi. Hawbat kami. Miin kinyo. Saging may gibanatang Kim. Ano to, Day? Monkey amay. Saging. Bansa, lumiin niya. Puno pa. Ito usik-usik ng luto kay gabaan pa sa noo. Gabaan ko sa noo. Namiin man dyan, karabalias. Kawanan na pod. Ha? Kawanan. Sa kabulig, gamay nga bulig. Nga tundan. Ako basa mo. Sa kabulig nga tundan dia. Naw sinanay. So guys, maura to mong video rong adlaw guys. Makita na pud ta. Sunda mong video. Nga jolin to kalimti pag like ug share aga mong video guys. Salamat. Unsa man mo kin? Salamat. Thank you for watching. Thank you watching. Salamat. Bye-bye. Bye-bye.